Kristo. Maradyaw na buntag sa tanan. Ang atong ebanghelyo karon naghisgot may tungod sa labing mahinungdanong sugo. O kini gisumada sa isa ka pulong lamang o kini maong pulong gugma. Una, gugma ngadto sa Dios. Diha sa basahon sa Deuteronomio nagingon, hinumdumi katawhan sa Israel ang Ginoo o ang Ginoo lamang maoy atong Dios. Higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibok ninyong kasing-kasing, kalag ug kusog. Ayaw ninyo kalimti kining mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Itudlo kini kanunay sa inyong kabataan. Ikaduha, gugma ngadto sa atong isig katawo. Kining duha kasugo dili pwede nga magbulag o buyagon kundi konektado kini kanunay. Kaya ang gugma nato ngadto sa Dios mahitabo ug makita lamang diha sa pagigugma nato sa atong isig katawo. The proof of our love of God is the way we love our neighbor. Musaangay lang kita nga mutabang, mualagad, muhatag og pasaylong ngadto sa atong isig katawo kung kita nahigugma ngadto sa Dios. Mahigugma unta kita sa atong isig katawo nga walay kondisyon ug tinud-anay sama sa atong pagigugma ngadto sa Dios. Hinaot paunta.